This is MOR 91.9 Chiki by 9:44 on the clock, and it's time for our first round. Ready na ba ka, Chay? Go, sige. Lalalala. Ako nang i-play na ni ang ruletang easy round. Ako sa ni Ikwan, be. Dunggan mo? Yes. Muna na start na ang atong ruleta. And if Bingo. and if every time mingon ka og stop, I will stop the roulette. Pero before that, nasa ko ipakwan sa imo, ipa-recite sa imo, okay lang? Sige. Ako sa ning ipos, ha? Nasa ko ipa-recite sa imo. I want you to raise your hand. Raise your right hand and repeat after me. Okay, go. Say I. State your name. Esther Paranas. Naka-hot seat ka ron Naka-hot seat ka ron. sa MOR. Sa MOR. More sa gabi. More sa gabi. Thursday Tambayan. Thursday Tambayan. Do solemnly swear. What? Do solemnly swear. Yung sunless. Ano? Do solemnly swear. Do solemnly swear And promise and promise nga akong tubagon na akong tubagon ang mga hot seat questions ang mga hot seat questions ni Master Poppy. ni Master Poppy. Carefully Carefully and honestly and honestly to the best of my ability. to my best and my ability. So help me, Dad. So help me, God. There you go. Ako yun ang ipa-recite kay para YB kill ba? Lagi, may sabit. So, na nato ang first round. Ito muna ang disclaimer. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Sa mga 17 years old and below, matulog na mo. All below. Sugdan na nato ang first round. Just say stop if you want me to stop. Stop. Okay. Ikaw ba isa ka tao nga mag-initiate og orgy? Kabalo ka sa orgy? Wala. Na siya o niya dito mga friends tapos mga friends with benefits may tabo dito. Yes or no? No. No. Very good. Number 1 pa lang na question. Grabe na, number 1 pa lang. Harsh na zero. Number 2. Just say stop. Stop. Nahitabo na ba? One time in your life, nga gi-pick up ka sa isa ka bar, na lalaki nga ni Duol, tapos nag-ila-ila, tapos you went home together? Did that happen? Wala pa. Wala pa. Pero nakikila, pero wala. Wala ka ni uban? Wala. Mga 2 weeks after lang. Yan, yan, nag-ila-ila. Ano lang. Diya lang Pero, dili, dito nila ila na mo, wala dool. Inga na kakagwapa lugar in person. Nalabigid na una-ula-ula. Di man kumaula. Nagid kay kagwapa gid siguro si Chay. Mo gid siguro to bang dahilan ba? Anyways, second pa lang to. Ito na ang third question mo. Stop.
para sa imo, maka-turn on ba ang perfume nga gisuot sa lalaki? Para sa ako, di ba ko mahilig og perfume? So, wala. It doesn't matter sa imo. Ala. Basta bagong ligo lang. Presentable. So, di na lang ko mangutan. Maka-turn on sa imo. Suot lang sa ako. Unsay maka-turn on sa imo? So, simple but elegant. Sexually. Ha? Sexually, unsay maka-turn on sa imo sexually? Wala. Wala. Kanang mga kanang mga sexy words, dili. Wala. Hindi ko nakapagod. Mga Kaning sexy ko. kaning mangilo, kanang mangilo lag kalit. Kilo nagkalit? Mangilo lag kalit ba? Wala. Wala pa ko ka-try. Wala. Car. Na siya car nga hinlo kay tanan wow kaayo nga sports car. Wala. It's not maulaga matter ang car. Please. Kabalo na mi karon. Car, basta magigila-ila sa ima. It doesn't matter. It might be the patter, but not the matter. Ito na. Ika-upat nga question. Unsay tsada na linya or istorya ni mo nga linya? Unsay tsada nga linya para mo bigay siya? Ako? Ako ang matag of words or siya matag? Ikaw ang muhatag og linya para mo bigay siya. Mabigay sa ha? Kanang may ingit siya. Sige. The word para mabigay siya, be? Unsa may tsada be? Wala ko yung ma-think na word na makaigon ng tsada para mabigay. It depends mga upon the situation. Naka-istorya ka na. Baby, tulog na ta. Wala mo nga na de. Tara, uli na ta. Na lugar. Pag muli na, sige, bida. Naradi, ay ha. Basta mapauli na, kabalo na mo guys ha, ay na mo disturbo. Sige. Ito na ang fifth question nimo. Here we go. Unsay gamay nga butang nga gibuhat sa imong partner nga nalipay kaayo ka? Surprise? Gamay lang nga butang. Unsa man nga surprise? Surprise. Surprise na simple thing na maka-appreciate. Lagi, unsa gani? Unsa ganito? Like flowers? So, naghatag siya flowers. Oo. Nay occasion, wala. Wala. Oh! No, basta mga lalaki, dapat ingana, bisag walay occasion, no? Lagi, na dapat effort, di lang paper. Ay, harapon mo effort kung occasion. Ay, Balag malinta na mga mansari, basta kay malipay gyapon siya, bisag, di ba? Kasi makalimot sila. Pero, okay ra gyapon. Kay, importante manggudana. Hello? Hello? yes. Usahay kay kuan man kanang ginahatagan man na og kana bitang emphasis ang mga occasions. Pero ang mga walay occasions hatagan gyapon og pagtagan. Pero dapat mo effort ang sa kagay for nalay occasion na event dapat without food. Maghatag food para ma-appreciate para padang girl kay na simple lang magandang girl kay maka-appreciate of things or something maka-happy sa ilahan without sa pag walay occasion. Mas maayo nga walay occasion kay para not expected, no? Mas makurat tas ang heart magkuba-kuba.
Ay, mang blush. Ayan! Say, kuan dia teknik dia mga pre. Mga migs, minaw karon. Paminaw mo kang kuan ha. Kang chai kay tip na niya para sa inyo dia. Anyways, eto na ang 6th question nimo. Ikaw ba o ang imong parents okay ra ba sa inyo casually magstorya mo about sex? Akong parents, akong family po, liberated then open man but dili pa wala pa ko ka-try nag-open about So imong like sa imong mga brothers, imong kauban, gastorya sila? Brother, ako mo ang youngest. Ikaw ang youngest tapos na kay mga unsa man imong mga igsoon, mga bae laki? Lalaki, babae. So sila, na ba kay time nga nadunggan nimo nga nakigstorya sila? Gimension. Wala. Pero layo mong ipod ko sa akong parents pero hi me, basi nagminaw ka karon dira ya. Ay na nga ayoy paminaw. Pero maminaw daw siya, supportive mo daw siya. Kaya na tarong-tarong tubag na. Basin makurat sila ba? Tawag lang galit. Unsa man na? Ingko nga ayaw papaminaw. Sinabi ko na. Anyway, so pwede ra makigstorya ka pero wala pa na nabuhat sa kad. Oo, wala pa po ko na ka-try often. Okay, sige. 7th question na po tayo. Pag-abot sa panahon nga maka-afford na ka, ikaw ba usa ka girl nga mubayad para makuha nimo si James Reid? Dili. Para maka-spend ka one night with Coco Martin? No. Parang waste of time. Yeah, And money. waste of money. Ba nga nung magbayad man nga, pwede man na for free. Ito na ang 8th question. Hala. Nakakita na ba ka with your own eyes? Or nakahawid o sex toy? Sex toy ka namang dildo. Wala pa kakita, wala pa kakahawid. Honestly, wala pa. Kabalo ka nga na. Oo, pero... Pero nakikailang nga kuan gana. Wala po. Wala di ay nga kuan man to, miga man lagi mo ni kuan be. Kuan god. Ito na sa picture god. Na may iya. Alam daw ko ba yun? Ito na ang 9th question. Stop. Sa una, ikapila na ka nakauyab di ay? Katulo. Ever, sa imong mga partners in the past, have you ever cheated before? No. Wala gyud. Never and will never. Mag-cheat man, dapat once na in relationship ka, dapat stay lang ka focus. Lagi. Dagan na ego ato. Kailangan sa dito. Kaya nagwapo or gwapo ka. Tama. Mo na maka-boost sa ilang ego good ganang mo ingana-ana. Lagi kay ako nabantayan karon kay more on para nag-racing pinadaghana na kay para ibang lugar. Pag dagan di uyab gwapa na gwapo. Lagi. Dapat kung ingana man lang imong tuyo, ay na lang pag-uyab-uyab. Dagan lang ka masakitan. Nag-uyab
uyab-uyab manggod niya gigamitan og love kay para makuha lugar. Style ninyo. Bulog pa ka. Style ninyo. Ina chay, ina chay. Style ninyo. Ito na ang last question for the easy round. Here we go. Stop. Okay. Kung nakay nailhan tapos butang ta lang kuanta ani kaning single ka ani wala kay boyfriend ani. Nakay kaila nakay nakitaan sa bar, nakay nakitaan sa isa ka party venue nga attractive. Very attractive sa imo. Kinsa may kinsa may artista nga very very attractive sa imo bi? Wala. Piolo? Wala ko edit. Piolo? No. Dili? Dili. Si kanang Brad Pitt. Sana, basta ka daw. Nya, pag nakita nimo siya dito, unsay imong buhaton pag-approach niya or unsay imong buhaton? You will just look cool and hope nga siya ang moduol sa imo. Letter B. Imong istoryahon ang iyang amiga or amigo. Letter C. Na kay amigo or amiga nga imong ipatabang sa imo didto nga mahimong wingman. Mo'y parang i-approach ninyong duha. And letter D. Muduo lang ka, mag-introduce ka sa imong self kung gana. Which of the choices? A. Letter A. Magpa-Jimmy lang. Ikaw ang approach kay ba idiyak. So mag-smile lang ka, magpa-cute. Okay na. Nya magulat lang siya nga, magulat lang ka nga mo approach siya. Oh. Nya kung mo approach siya, di lang kakiligon, dili lang. Palata. Palata. Okay. Na di ay si Chai mga kapamilya. There you go. Ang atong easy round with Chai. Nga nakulbaan ba ka Chai? Wala kira? Na-tense ko ba? Ano ba to? Ang medium round ta karon. Wala kayo. Ang last round. Lalala. Unsa man mo pass na ka? Kaya na. Ayay. So, inahamon. Imo mga friends ba nga mga kauban nimo sa modeling na minaw ba karon? I don't think so. Ina sila kanang mga nagpag-greet ba? Ina sila nga kamoy sunod. Okay. Anyways, ato sa ni-play ang song. Unya na to imong requested song ha. Kay ako sa ning i-play ning kay Martin Nievera. Be my lady. By Martin Nievera. Babalik lang kami mga pamilya.